Welcome sa atong youth podcast. This is Kuya Jadesmar bringing you another real talk episode para sa mga batan-on nga gusto magpag-o, gusto motubo o gusto magpuyo nga may kahayag sa kinabuhi. Usahay makaingon ta, inikanan ragod na, di man kasabot sa akong ginabati. Pero pangutan imong kaugalingon, kinsa ba ang mas nakaagi? Kinsa ba ang mas kasabot sa kalibutan kaysa nimo? Ang ginikanan dili perpekto, pero kabalo sila unsay sakit sa mga desisyon nga sayop. Mauna nga ilang gusto nga malikayan nimo ang kasakit nga ilang nasulayan. Pero karon sa panahon, daghag mga batan-on nga mas mosalig sa social media kaysa sa ilang mga ginikanan. Kung musuway ang ilang ginikanan or mubadlong sa ilaha, maglagot. Kung tambagan, muingon dayog toxic o di ko free. Pero ang tinuod ana, ang tambag sa ginikanan, proteksyon para sa imong kaugmaon. Tanawa unsay ingon sa Ephesians 6:1-3. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, which is the first commandment with a promise, that it may go well with you and that you may enjoy long life on earth. Klaro kayo, kung mutuman ka sa imong ginikanan, naa kay panalangin. Pero kung magpaka himakas, magsigig sukwahi, magsigig layas-layas, ang resulta kasakit ug kalisod. Kung unsa ang imong buhaton karon, maoy anihon sa imong anak sunod. Kung maginahi kag ulo karon, basin puhon, ingon sad ka gahi ang ulo sa imong anak. Ayaw ko suwayi kay kabalo ko sa akong gibati. Mao nga before ka mulayas, before ka mubuhat ug butang nga kabalo ka nga sakit sa imong ginikanan, una-una unsaon man puhon, kung imong anak pod magbuhat sa imong ginabuhat karon, dili sayon ang pagpaminaw sa ginikanan. Labi na kung murag lahi ang ilang pananaw sa atong gusto. Pero kung imong tan-awon ang ilang kasuko naa di ay saluyo
ana ang kabalaka. Ang ilang dili karon maunay nagluwas nimo sa sunod nga kasakit. Usahay, gusto nato magpuyo sa kalibutan nga puno o sa kalibutan nga atong gusto, atong pagbuot. Pero kung walay pagtahod o pagtuman, dali ra ka makaplagan sa mga desisyon nga magpaluya sa imong kinabuhi. Remember this. Ang ginikanan dili kontra. Sila ang giya. Pagtuman dili pagpugong. It's protection. Kung nakakaroon nga naglisod og relasyon sa imong ginikanan, gusto ti ka dasigon, balika sila. Pasaylua. O pasaylua sad sila. Karon nga adlaw himua nga ang imong buhaton ang isugo sa Ginoo. Paminawa imong ginikanan. Let us pray. Lord, salamat sa among ginikanan nga imong gigamit karon. Imong gigamit aron among makaplagan ang tama nga dalan. Tabangi mi nga mahimong masinagtanon, mapainobsanon. Pasaylua kami sa mga higayon nga among ipasakitan sila. Ug hatagi kami ug kasing-kasing nga puno sa gugma ug respeto. In Jesus' name, Amen. Mga batayon, ang tinuod nga kabatanon dili makita sa pagrebilde, kundi sa pagkat-on ug paminaw. Kay kung gusto ka or kay kung kabalo kang maminaw karon, kabalos sad ka mamahimong maayong ginikanan puhon. This is Kuya J.D. Smar reminding you, kung gusto nimo nga respetuhon ka sa imong anak puhon, sugdi karon sa pagtaod sa imong ginikanan. See you sa sunod nga episode. Stay humble, stay faithful, and stay rooted in the Word of God. God bless us all.